and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ayawa nga gustong maangil. Murag sakit yun sa kong buot nga dunay lain makapanag-iya ni Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Wata may himo na nator. Og di mo pwedeng supakon ang mga lagda nga imong giuyunan sa tong Ginoo. Pero magampo magapong kusyo nga unta tugutan lang ko sa Ginoo nga maako pagbalik si Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Oh, ginasyo. Pwede na kong ampo taon siyo. Pero sa'yo, minumdum ko yawa munday ko. Oh my goodness. Tor, ni apaingon din si Dindo. Uy, hala. Kaisugog na ni Dindo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nga nung ka na siya. Oh, come on. Kumusta din? Naunsa man ang imong aping niburot na? Ayaw kong pangutan. Ni ako kay bawion ako nga kung gihatag ninyong advance. Ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. O sa nga nung bawion ko taon na nimo din. Kay bao ko. Nga yun maghihimo para nako aron masuod nako si Reming. Uy, hala. Hala. Nagasto na raman na mong kwarta din. Bangag sa ilong. Kinangan yun. Minyo kong bayran karong dayon. Kay mga mo'y ayo. Oh, come on. Kanang din. Juan. Ayaw lang kasuko. Don suko ice. Ha? Nabi ang himo ni Arturo nga ni Paulo. Nga ako nang gingnan si Reming. Nga mayo kang tao. You're good people. You're good people. Ayaw ko ninyong ilara. Uy. Pulos mo di kasaligan. Uy. Ayaw pagsultian din. Akaning din. Tinood man ang amo kang gitabangan. Kaso, di mo guna dihada dayon nga masuod nimo ang usa ka tawo. Kinahanglan pa na og taas nga panahon, taas nga proseso. Pero ala ka bala ka, don't worry. Be happy. Be happy. Masuod na lagi hapon na nimo sa Reming. Ang sa ilong. Oh, come on. Huwag ko kauyon ni mo, Paulo. Labi na nga nagsigi kag doldool ni Mirasol. Aha? Usay ha? Pagtarong ha? Dili ko buang. Nga di ko magkamatikod sa inyong mga lihok. Ilapinag yung ka, Paulo! Sumang yun! Nangulitaw ka ni Mirasol? Ako nangulitaw? Oh! Bangag sa ilong. Klaro kayo nangulitaw ka? Den, kalma lang, Den. Okay, Kay sulti siya. Kalma lang, ha? You kalma, Hais. Bangag sa ilong. Wa man na mong litawas, Paulo. Wow. Inamigar mo ng iya. Prinsip. Ay paglaban-laban da! Ay. Parihas mo mga lisngaga mo! Bida, ano pa personal din? Maistorya raman ni natos tarong ba? Bangag sa ilong. Come on. Yeah. Sige. Ambil kwarta. Ako gyud bawion. Kay kung dili ninyo iuli nako ang akong kwarta, ikihata mo! Unsa? What? Ikiha minimo? Ay, sas! Ikihata mo! Puslan man nga, naghatag mo dangan sa kong kinabuhi. Kinanglan yun, na iuli gito ninyo nga akong kwarta. Karon yun dayon! O ko'y daw, ha? O, mapagdi ay bangag sa ilong. Maya nang magklaruhay ta. Oh. Di ko gusto. Makakita sa inyo mga dagway dito sa ilang Mirasol. Oh, butan na rin din. Ang say butanay! Bangag sa ilong. Ang say butanay! Magkabuot yun ko. Kay pangasaw uno na nako si Mirasol. Ha? Pero di man kuno na tinood. Ang say di tinood god! Ay yung pagbinoang nako, Paulo. Kay kung makita ka sa sunod nga musikit ka ni Mirasol, masuwit ka man yun nako. Unsaon man kunin mo din. Basta! What will you do? Basta! Ay lang pagdaghan ng pangutana diha. Makailag yun unya ka nako kung sikinsa ko. Klarohon ganin ni nato, Reming. Unsa ba ning kalakiha, ha? Nga imo manggitamparo si Dindo og duha ka higayon. Da, mayroon niya tayo, oy. Bisumbong da siya nimo. Oh!
May sumbong siya. Kaya mo siyang kalitag tamparos. Sa kamantaon, oy. Unsa may nasod siya mong ha? Nasod na nagbako ka nga, mong tamparos may kalit. Ang ngayon lang at tamparoson siya, tay. Kaya kasi ba di maglagot, ana, nga kalitan og pislit ang imong ilong? Nya baho pa kay kamot? Gipislit ang imong ilong? Oh! Binastos man ang iya. Way respeto. Mao to nakalitan ko. Ako siyang gitamparos tungod to sa akong kalagot. Igo ra man gani ko niya gikatawan. Nganong masuko man sab ka, oy? Kung kuptan ang imong ilong nga, kita dinhin na anad matag pislit-pislit ng imong ilong. Muting sir mga ka. Hulo, sa una ra to tayo, oy. Og sa ato ra man ang pamilya. Kaya nga ano, ha? Di balay sakop sa itong pamilyas din do? Uy, lahira gyud tay. Di gyud mahimo nga magpataka siya komedya nako. Kay una sa tanan, dili mi suod. Og di sab ko ganahan niya. Unya, baho pa kayo binugok ng iyang kamot. Iyay. Patay pa siya ragod. Time pa ako na minaw ragyo ko din hino. Diin man. man sa da makaton ni Dindo Jerry nga muhikap siya si ilong ni Mirasol be. Ambot lang. Nakabantay siguro siya sa una nga. Mao na atong hagwa ni Riming. Ay para nako, dili siya gyud maayong komedya siya ging ana oy. Ba? Dili maayo magkomedya siya ni Riming ana. Bitaw. Di ba susag yung ko siyang gihimo, nay? Naglagot yung ko. Hangtod gani karon bisurok pa akong dugo niya. Ay, pastila ni mo, Ming. Walang unta to ni mo tamparos sa Ming. Kay, luoy kay imong gitamparos ang naong ni Dindo, Ming, uy. Nahuboy in taon, Ming. Na, wag yun. Wag yun to na ako matuyo kay natural na gito akong reaksyon nga ako siyang nadapatan. Bueno. Sa sunod, ayaw na ginagbuhata. Likay gyud nga makadapat ka og tao. Ilabi na nga giisip na to si Dindo nga kabahin sa atong pamilya. Bida, mo ni akong katak-an siyo. Kay kalit mo ilog sa kong unahuna ug dughan ang kabalaka. Imbis na excite na ko sa among kasuod karon ni Mirasol, musamok lang og kalit ni si Dindo sa kong unahuna. Murag dako yung babag na ko nito, hana. Imbis mo tabang ko niya, ako na hino tabangunon ini, bida ni kalakiya bangag sa ilong. Basinog maimpirno ko balik tungod nito, hana. Bangag sa ilong. Oh, come on. Nadalang ka sa imong emosyon, Tor. You are carried away by your emotionalized. Isa ba hindi maglagot ini? Ha? Nga imbis nalipay na ka, kalit lang mabadsyat ang imong andaw kay giharas lang tag kalit din he. Bangag sa ilong. Oh, come on. Kabayan niya sa itong mga pagsuway sa kalibutan, Tor. Kinahanglan nga dawaton yun na to nga ingon ana si Dindo. Di mahimo nga maglagot sa taniya. Hinoon. That's why mangita gyud tagpaagi nga mabuutan siya. Kay kung magdumot man gyud siya nato, mapakyas kita sa atong tinuoray nga misyon. Our reality missionize. Ay, pagkagiros. Makalagot bangag sa ilong. Oh, come on. Ay lang yung magpadawag, Tor, sa imong kasuko. Naibaw ko nga wag yung kamaanad. Kinahanglan pa ka nga daghang ensayo. More practice. Practice makes perfect. Ha? Muna siya. Kinahanglan daghang ensayo imong kagalingon aron makontrol nimo ang imong emosyon. Kay nakita din ako nimo nga dali ra gyud kang masuko. Easy to emotionalize. Tinuod na siya. Tinod. Tinuod na. Oo. True. True. Naanak ko ang dali nga masuko. Dali nga maibog. Daling makasa. Daling matintal. Makalagot bangag sa ilong. Oh, come on. Muna'y angay ni mong bantayan. Kay, usahay tungod sa imong kasuko. Mawa na hinungka ka sa imong kagalingon. Ug, maunang higayon nga masaag na ka. You will get lost. Ug maparihas na mong duha ni Dindo. You will compare to us, Dindo. Murag tinuod ginay mo gisulti siya. Oh, come on. Ang kuwang na gini motor, mo nga pagsakripisyo sa imong kagalingon. Sacrifice yourself. Kay kung di ka mo dawat sa mga sakit nga kamatuoran, mapildi yun ka. Mapildi yun ang imong kalag. You will get lost. Your spirit.
Spirit! Holy Spirit, kadak kong punirarya to. Bangag sa Oh, ilong. come on. Oh, naghawa ba kasabot yan, ha? Ang uman, kung nanas ka sakit, mo give up sa ilang kaugalingon. Ha? Kabantay ka to. Pero ang wa nila hibaw nga ang tanan na itong mga pag-antos ng kalibutan, usak kabalaan nga butang. It is the holy thing. Holy Spirit ka po, punirarya lang yapon. Butang. Nga ulitin. Bangag sa ilong. Ay, so, abitado ko na siyo. Layo pa yung kay kos tinood. Ha? Kaysa tinood lang, naglabig yun ang akong hunahuna ngadto ni Mirasol. Nahadlo ko nga mo atubang og mudawat sa kamaturan siyo. Nga kung dunay laing magkapanagyan niya, bation yung kong silos, bangag sa ilong. Oh, come on. Pagpaubos lang yung Tor. Ha? Pagpaubos. Ha? Unya, ang atong Ginoong Hesus Kristo, mo'y ibutang kanunay nga mag-una sa imong una-huna o kasing-kasing. Mindset ba? Mindset. Og heart set. Kasing-kasing na. Di na, sudoy mo, bisit. Papaitam yan. Bangag sa ilong. Pasensya na kasyo nga, nakailag ko si mong isulti siyo. Okay mo. Aksyon tag-drama ini. Kaya maramang kagnihilak na. Okay ra na, Tor. Okay ra na nga muhila ka. Continue, hila guys. No problem. Sa tinood lang siya mo, na dakong problema na ako. Kaya hangtod karon naglisod pa ko pag-ilas akong kagalingon kung kinsa gyud ang akong Diyos. Basta ayaw lang yun kalimot. Isilsil kanunay sa imong alimpatakan. Nga way laing buhi nga Diyos nga matuod. Ang ato rin yung Ginoong Hesukristo nga nagpagkamatay sa atong mga sala. O kamo. Ginoo ko, pasaylo ako sa kong mga sa tabangi ko, Diyos ko. Dili mayo ang imong gibuhat, Ming. Naningkamot ra na si Dindo nga magkasuod mo. Oo, bitaw. Admitado ko nga nasayop ko sa pagdapat niya. Pero kinahanglan sad nga iyo kong sabton. Tungod kay wa ko makauyon sa iyang gibuhat. Ngano nakauna-una man sad siya nga kuptan niya ang imong ilong? Na, mauna, abot niya. Gidagaw siguro. Ang ako yung ilong mo, iyang gidumtan. Taliw-tiw manggug kag ilong god. Na, taliw-tiw gud taon nga naghangad naman kani ni. Parehas naman tag ilong, Ming. Uy, arang-arang pa ng imo, Mer. Kay pormado pa kayong linya. Pero nga ako, nay. Mahadlo ko mag-uwan kay basig masudlan ig tubig. Mura manig nabali ang bangagi ning akong ilong. Saba ka diha, uy. Kagwapa ni mo, Ming, Liwat gud ka nako, god. Salamat, ha. Mulaban gud ka nako, Mir. Kay iwa magugugig suon. Pero, kanas Dindo ba? Ingna ginas Dindo, ha. Nga di siya magpatakag komedyan ako. Amiguhan na lang gud na siya. Di day ko. Pangandoy ba gina niya, Ming, nga magkasuod mo? Ingna siya, Mir. Nga magkasuod lang mi kung pakaslan to niyang iyang mga napaangkan ka ni Adto. Parehas ni Bibing. Kung di si Bibing, si Carol. O bakas, Diana. Dili Carol ikain ha. Na magpili lang siya, ana. Basta dili lang yun ikaw. Kanang higayon na, ako gi managaduguna niya. Grabe sad kaming, uy. Lagi. Basin ba yahaw, kamoy magkadayo na hinoon. Uy, simbak ko! Simbak ko. Agit pagingon anak, Mir. Uy, nabiya ginaingon nga the more you hate, the more you love. We, storyahe. Storyara na, Mir. Di, yun siya makaangkon nako, no? Busa, patrasa na lang gina siya daan. Kaluoy sa tintaong Dindo, nga imo manggid siyang dumtan hangtod karon. Mas luoy si Arturo nga iyang gipapatay. Gusto na, Ming. Di lang ta mag-iskot, ana. Ginoo ko. Tabangin taon ko. Giyahi ko nga makatultol sa daan nga husto. Ayaw taon itugot nga mahibalik pa ko sa impyerno. Gusto ko nga maanghel. Gusto ko nga mahimong buutan imong sulukoon. Pero nga naman, unsa man ning akong gibati nga si Mirasol may niya kanunay sa kong hunahuna. Siya mo'y mulabaw kanunay sa kong galamhan.
Wa ko makasabot ini. Gusto ko nga matapos na ning tanan. Ako na balanggana siyang sultihan sa tanan. Aron di na kong maglaom pa kung iya pa ba kong dawaton og ilong bana. Kung magpaila ko niya nga ako si Arturo. Arturo Pawikan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!